Kualag uban din. Look my hand. Dali. Hala, bano. Oh, yo. Kalahin daw. Si Bian. Hindi parungan. Kita Alabado. Isa sa Ginoo, Santa Maria Virgen, por siempre seamos amin, por siempre seamos amin, por amor de Dios tagwalay, malisin sa pamianay, direniyo ikabudlay, ang paghapit madali ay, ang paghapit madali ay. Ay, apa? Sahid si Bandol. Oh, isa lang taga na nga compound. Darat si Bandol. Waray ko rin. Pinapalagpas, bisa tangkal, panarit. Hoy, sawaya, Bandol siguro nga yung matumbalay. Tato, na-prank. Pati sa tangkal, panarit. Padayong gihapon. Ito. Hira. Gitarista po, naka-uniform sa kanangkuan. Hindi bulisis. Kasing kada ka. Bumalik, sir, bumalik. Pabalik ito. Wala ba? Magdi ayon. Kasi mga to.
Pulong-pulong. Nga napatatigan si rin. Kaluyan ka mo. Nga laong. Ito na sinasiri nga bilyan siko. Ang panarit. Ulit-ulit na lang. Makabati ka na sa iyong kapitbahay. Kakantahan ka lagi hapon. Mga upay. Sahid. Kulang lang pati tangkal. Panarit. Ape. Alabado, alabado, alabado. Balik na lakam sa Sabado, sa Sabado. Kay waray pa kami sweldo. Balik kami sa Sabado. Kay sa Sabado pa amang sweldo.